Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panakiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap ganing. Mga igsoon, maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kami nakasalamat mo kung nagalabas sa imong kaayo, Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Kita agumao kaluoy, kami nagapaabot sa kaluwasan. Kristo, Kristo, kaloy kasing amahinusunod ayaw Ginoo sa likway, Ginoo, Ginoo, kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ugkaday sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, ito ang Diyos dahil itong hari. Makagagawin sa kanan, nagkasimba kami kanimo. Nagkapasalamat kami kanimo, nahamadani kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos Cordero sa Diyos nga nagawag ta sa sala sa kalibutan. Kaloy kami, ikaw nahalingkod sa tuod sa amon, dawat ang among pangalan. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang natihagadon, O Jesucristo, O Jesucristo, upang sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos Amen. Magampo kita. Itugot makagagahom nga Dios nga magmaya kami sa pangilin ni Santo Tomas Apostol. Aron katabangan unta kami sa kanunay sa iyang panalipod ug mabuhi unta pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Hesukristo imong anak nga iyang giila nga Ginoo
nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles o sa mga propeta o ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kabuusab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay di nagpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang maayong balita. Panglakaw sa tibuok kalibutan, ug isang yawang maayong balita. Daiga ang Ginoo, kamong tanang mga nasod, himaya siya. Kamong tanang katawhan, Kamu sa tibuok kalibutan, kung isang yawang maayong balita. kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang ka nato. Ug ang kamatinud-anon sa Ginoo, nagalungtad sa kahangturan, nagalungtad sa kahangturan. O kamo sa tibuok kalibutan, o isang yawang maayong balita. Alleluia, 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 alleluia. Panginoon naghatag ng kaluwasan, dalay ko siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Anasab kanimo, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaw ikaw o Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha katinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kung makita ko o gitapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo. Human ilabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya mingon siya kang Tomas, tanawa ang akong kamot ug ikapa kini.
Hikapausab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko o Diyos ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw, O Kristo. Karong adlaw maigsoon atong gisaolog ang fiesta ni Santo Tomas, Apostol. Usa sa napulog duha ka tinun-an o napulog duha nga gitawag ni Jesus aron mosunod kaniya ug mahimong saksi sa iyang kinabuhi, sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Atong mahinumduman nga si Tomas giisip nga ang apostol nga nagduha-duha, the doubting Thomas. Apan wala siya karon hinumdumi sa simbahan tungod sa iyang pagduha-duha, kundili tungod sa iyang lig-on ug talagsaon nga pagtuo nga mitubo gikan niana sa pagduha-duha. Sa atong ebanghelyo karon maigsoon, nadungog ang usa ka senaryo, panghitabo human sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Jesucristo. Sa gabi sa Domingo sa pagkabanhaw, mipakita si Jesus sa iyang mga tinun-an, apan wala didto si Tomas. Sa dihang gisultihan sa iyang mga kauban nga nakita nila ang Ginoo, lisod ang alang kang Tomas ang pagtuo. Nakita siya og pamatuod. Ug miingon siya nga dili siya motuo gawas kun makita niya ang samad ug mahikap niya ang ang samad sa iyang kilid. Hangtod sa sunod nga pagpakita ni Jesus, mga usa ka semanang milabay, si Jesus misulti kang Tomas nga iyang itapion ang maong tudlo sa iyang kilid ug ayaw pagduha-duha kundili pagtuo. Sa dihang nakita ni Tomas ang Ginoo, siya mituo. Ug siya namulong sa labing matahom nga pagpamatuod sa pagtuo. My Lord and my God, Ginoo ko ug Diyos ko. Si Tomas maigsoon, siya lamang ang tinun-an sa ebanghelyo nga direkta nga misulti kang Hesus o Dios. Wala lang niya makita ang samad sa nabanhaw nga Kristo. Iyang giila ang pagka-Dios ni Jesus. Ang iyang pakakita sa nabanhaw nga Ginoo mao'y nagpausab sa iyang pagduha-duha ngadto sa lig-on nga pagtuo. Mao'y nagpausab sa iyang walay kasiguruhan ngadto sa dili matarog nga pagsalig sa Ginoo. Mga sukad niadto nahimong maisugon nga misyonaryo si Tomas. Gidala niya ang maayong balita hangtod didto sa India. Nga siya matinud-anon nga nagmantala kang Kristo o mahitungod kang Kristo ug sa katapusan iyang gihatag ang iyang kinabuhi isip usa ka martir. Ang apostol nga kaniadto nagduha-duha nahimong usa ka labing bantugang saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Maigsoon, sa atong pagsaulog sa kapistahan ni Santo Tomas, kitang tanan giawhag usab sa pagpamalandong sa atong Kristohanong pagtuo. Sa matag Domingo, atong isugid ang atong pagtuo pinaagi sa kredo. Atong gipahayag nga kita nagatuo sa Dios. Apan ang tinuod nga pagpamatuod sa pagtuo dili lamang sa atong mga pulong, sa atong gisulti, sa pag-ingon nga Dios ko o Ginoo ko. Kundili
labi pang sa maong paagi sa atong pagpuyo o pagkinabuhi niini. Matag higayon nga kita mahimong kitaan magapasaylo sa mga nagapasakit kanato, atong gipakita, atong gisangyaw ang atong pagtuo. Mahimong mabati kini ang maong pagtuo kung pilio nato ang pagkamatinud-anon imbis ang bakak. Kung pilio nato ang kaangayan imbis ang kaugalingong interes. Kung pilio nato ang kaluoy imbis ang pagpasagad o walay pagpasagad sa uban. Ang atong pagtuo maigsoon mahimong kasaligan kung kita magatiman sa mga kabus, mag-agak sa mga nagaantos, magapaligon sa mga mahuyang o mahimong instrumento sa kalinaw o paglaom sulod sa atong pamilya o diha sa atong katilingban. Mao kini maigsoon ang misyon ang gipahinumduman kanato sa atong ebanghelyo karong adlaw. Lakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Sama ni Santo Tomas, kitang tanan gidasig gihagit sa pagsangyaw sa maayong balita. Dili lamang pinagi sa atong pulong, kundili pinagi usab sa atong kinabuhi nga imantala ang ebanghelyo. Ang matagbuhat sa kaayo, mataglihok sa kaluoy, matag sakripisyo nga gihimo tungod sa gugma o sa kabuhing pagpamatuod o pagmantala sa buhi nga Ginoo. Hinaot sa atong pagpadayon ning Santos nga Misa, atong iampo pangayo nato ang pagpangama ni Santo Tomas nga kita unta magpabiling ligon sa atong pagtuo o ang atong kinabuhi mahimong malipayong pagpamatuod sa maayong balita. Amen. Manindog ang tanan ug atong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga katuyuan. Uban ang pagtuo diha sa nabanhawng Kristo, kansang mga samad mao'y timailhan sa iyang kadaugan. Ipadangat nato karon ang atong mga katuyuan ngadto sa maluluyong Amahan ug moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaloy kami. Nga isip simbahan, dili unta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga mulambo og mutubo unta ang simbahan dinhi sa Asya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga tig-ang makasasala ug mga walay pagtuo makabuntog sa ilang mga pagduha-duha ug musagop sa tinuod nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang mga namingaw ug nagmagsakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato, nga ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa mga kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo kaluoy kami. Alang sa mga katayuan sa atong Santo Papa, nga ipadayag unta nato ang kinabuhi isip gasa gikan sa Dios, ug nga mutahod ug magpanalipod kita sa kinabuhi sa tawo sa tanang mga yugto niini. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, makaambit sa himaya sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluoy kami. Amahan sa among pagpadangat sa among mga katuyuan, paladmi ang among pagtuo aron sama sa pagtuo ni Santo Tomas. Higugmaon ug simbahon namo ang imong anak nga nagapuyo o nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Lawatan na tayo sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamut, alang sa pagdayo pag-imayo sa iyang ngalan, alang ko sa mga kapasulanas, tibuok niyang santos nga simbahan. Nagatuman kami Ginoo sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo. Ang pingi nga ang imong mga gasa dinhi kanamo nga nagahalad kanimo sa sakripisyo sa pagdaig sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasang ganing. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagipayong adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mata. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mo paro kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon ug timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan. Ug magtanyag sa langitong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos ang Ginoo, di sa kalaguman. Puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Sana sa kaitasan, dayon ang nakaagid sa ngalan sa Ginoo. Sana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik na. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mapanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos sa nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniyaw ban kaniyaw diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay uban ang himarian, ang dakop ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. San kani. Ipakita ta karon ang atong panagdait o panaginigsunay. Dari sa Diyos na nangangawagan sa sala sa kalibutan, haluin kami. Dari sa Diyos
sa kalikutan, daluin kami, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang kidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among giila nga Ginoo ug Dios, amo usab nga tuuhan pinaagi sa buhat ug kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga kining mga kabots nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudui kami pinaagi sa imong kamatuuran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghiskot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyan sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himuha kami nga makinadmano dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay, mapaubsanon diha sa maayong kapalaran. Tuluy kami hinigugmang Santo Niño,
sa kaway bilis sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas kayod sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa walay pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mong mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang, mga paghisok kamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nagingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug agihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot ka namo nga nangayo ang hatag sa imong Dios ng gugma. Aron kami mahigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdayeg kanimo. Himuha o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mubiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, naghahakapa kami atumangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia nga mo mga pag-ampo, o ipadala kanamo ang kalipay o ginhabang, aron kami magdahig kanimo, uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasang galing. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad nato ang santos nga misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Maing buntag sa tanan.